So dalaygon kayo ang Ginoo ni anang tanan sa iyang kamaayo sa atong matag usa, no? So dalaygon ang Dios alang sa pagbasa sa pulong sa Ginoo kung gihangyo sa pagpanindog. Basa tas pulong sa Dios. Amoy Biblia uban kanako sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18 atong basahon. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Akong basahon din nagaingon sa 18. Apan kinahanglan managtubo hinuon kamo sa grasya og sa kahibalo sa atong Ginoo og manluluwas nga si Kristo. Kaniya ang himaya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ampo ta. Labing gamhanan, balaan nga Dios, salamat ning kabuntagon, salamat sa kahigayunan imong gihatag karon. Diin kami makahimo Ginoo sa pagtuboy sa imong ngalan. Salamat sa imong pulong, imong gidihugan uban sa imong ngalagad. Walay mahimo kun wala ka Ginoong Dios. Salamat karon intak nas kabuntagon, salamat sa Holy Spirit magapanlihok sa imong taliwala. Dalaygon ka Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Lingkod ta. So kaganina, salamat ko kayo sa Ginoo, nalipay kog dako tungod kay ang presensya sa Dios nagapamuhat gayod sa atong taliwala. Nagpailang ang Dios nga atong giila gituboy, buhi siya nga matuod, niya siya sa atong taliwala. So salamat kayo sa mga pag-awit na nindot kayo nga atong gituboy, atong gihatag ngadto sa Ginoo. So dalaygon kayo ang Dios. Salamat sa presensya uban kanato nining kabuntagon. So karon ni kita sa gitawag og tuig 2021, di ba? Wala? Mo ba? 2021. Okay. So salamat ta nining panahona nining tuiga nga gipaabot kita. So moatubang ta nasab og lain-lain nga mga butang nga atong atubangon sa atong lakbay sa kinabuhi. Pero pasalamatan tag maayo tungod kay wala ta mag-inusara. Wa ta mag-inusara karon. Sa pagtungtong nato nining tuiga, wa ta mag-inusara kay naa ang Dios uban kanato. Naa ang Dios nagkupot kanato. So salamat nining kabuntago, no? So dalon ko kamo sa ka mensahe nagaingon unsay mga hagit sa imong kinabuhi karon nining tuig nga atong giatubang nasab. Unsay mga hagit sa imong kinabuhi nining tuig nga atong giatubang karon. So atong makaplagan, atong makapkita nga sa mitungtong tanining tuiga, wata makahibalo sa unahan, wata makahibalo sa umaabot unsay mga panghitabo, wata makahibalo sa unahan unsay mga dagan niini, apan salamat sa Dios kay nasayod kita nga sa atong kinabuhi gingon ko sa unahan wa ta mag-inusara. Naa ang Dios kauban kanato sa tanang panahon sa lakbay sa atong kinabuhi. Dunay pipila ka mga butang nga akong basahon, atong tun-an karon nga unsay mga hagit sa atong kinabuhi karon. Siguro nining panahona nagkadaiya ang mga hagit sa kinabuhi. Nagkadaiya ang mga challenge sa atong kinabuhi. Pero usa lamang kabutang mga kaigsunan nga atong himuon
nga bisan unsa may mga hagit sa kinabuhi nga moabot kanato, hallelujah, dunay butang nga atong buhaton nga niining kinabuhi samtang kita tikang na niining tuiga. Una, kinahanglan mulakaw kita adlaw-adlaw uban sa Dios. Amen. Kinahanglan mulakaw kita matag adlaw uban sa Dios. Mo kanay nakabintaha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga nangalagad tas Ginoo, kay gingon ko sunahan kita naay kauban. Bisan pag unsay mga hagit sa kinabuhi nga atong atubangon, naa Dios nga atong kauban sa diyang mulakaw kita matag adlaw uban sa atong Ginoo. Di ta mahadlok. Bisan pag unsay mahitabo sa unahan, unsay dagan sa panahon, unsay dagan sa unahan nining tuiga, nasayod ta nga ang Dios atong kauban. So, di ta mabalaka, di ta mahadlok. Daghan kayang katawhan, mga tao karon nagpanik pag-ayo, nangahadlok na pag-ayo, tungod sa panghitabo nga dagan sa atong panahon. Apan kitang mga Kristohanon, musalig ta, mulakaw ta, matag adlaw, uban sa atong Ginoo. Naa siya makig-uban kanato. Mo ni karon, ingon siya dinhi, nga mulakaw kita adlaw-adlaw, musalig kita diha sa atong Ginoo. Bisan pag magkinaunsa ning kalibutan na, bisan pag magkabalintong ning kalibutan na, basta kay ang atong kinabuhi, atong gisalig sa Dios, naglakaw ta matag adlaw uban sa Ginoo, siya nahibalo ng daan, asa ta. Nahibalo na siyang daan, unsaon ta niya pagkupot. Nahibalo na siyang daan, unsaon ta niya pagtipig. Nahibalo na siyang daan, unsaon niya pagpalusot kita ngadtos kalampusan. Kay naa ang Dios atong kauban. So dinhi ingon siya dinhi, mulakaw kita, lakaw kita, matag adlaw uban sa Dios. Musalig ta sa Ginoo. Ngano man, nganong mulakaw man ta matag adlaw, ug musalig man ta diha kaniya. Tungod kay kita, dili naman kita iya sa kalibutan. Kita, mga iya naman sa Ginoo. Mao nga di ay nga mulakaw kita sa Dios, uban sa Dios matag adlaw, kay kita mga iya naman sa Dios. Di naman kita iya sa kalibutan. Kay ingon siya diha sa Roma Kapitulo 6, versikulo 13, kung atong basahon kining Roma 6:13, nagsulti gayod sa dakong kamatuoran. Okay. Akong basahon. Ingon siya din sa Roma Kapitulo 6, versikulo 13, ayaw ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa sala aron kini himuong mga galamiton sa pagkadili matarong. Hinunua itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga mga tao nga nangabuhi gikan sa kamatayon, o itugyan ninyo ang mga bahin sa inyong lawas ngadto sa Dios aron mahimong mga galamiton sa pagkamatarong. Mao dayng mulakaw ta sa Dios, uban sa Dios matag adlaw, tungod kay kita dili naman kita iyas kalibutan, iya naman ta sa Dios. Ingon siya diha, ayaw ninyo itugyan ang inyong bahin sa inyong mga lawas ngadto sa sala aron kini mahimong mga galamiton sa pagkadili matarong. Hinunua itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga mga tao nga nangabuhi gikan sa kamatayon. Hallelujah. So di atong panahuna sa atong kinabuhi, diha pas kalibutan, kita mga patay atubangan sa Ginoo.
Kita mangwalay nada tubangan sa Ginoo. Apan kita ginabuhi uban kang Kristo Jesus, mao dayng mulakaw kita uban kaniya. Kay kita gibuhi naman uban kang Kristo. Hallelujah. Mao ni ang atong kinabuhi karon nga atong gigamit, ang atong kinabuhi karon nga atong gidaladala, kining kinabuhi ang tag-iya niini, mao na ang Dios. Hallelujah. Siya na ang tag-iya niini. Muna ingon siya diha, og itugyan ninyo ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa Dios aron mahimong mga galamiton sa pagkamatarong. Praise the Lord. Mao di ay kini nga kaning atong kinabuhi nga atong gigamit karon nga atong hinulman karon ato dining gamiton di ay diha para sa Ginoo aron mahimo kaning galamiton alang sa mga maayong butang. Magamit kini diha sa katarong, magamit kini alang sa kaayo, ug magamit kini alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. Dayon ingon siya diha nganong mulakaw kita uban sa Dios tungod kay kita gibuhi naman dili naman gikan sa mga patay uban kang Kristo ug karon kining kinabuhia mahimo na kining kaning iwag o suga niining kalibutan nga mangitngit karon. Ngano man tungod ka ang Juan kapitulo 8 bersikulo 12 nagsulti gayod, ang Juan kapitulo 8:12 ingon siya, og kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Siya nga magasunod kanako dili na gayod magalakaw sa kangitngit. Hinunua makabaton siya kahayag nga nagahatag og kinabuhi. Ang tao di ay nga nagalakaw uban kang Kristo Jesus, kay si Kristo Jesus mo man ang kahayag ning kalibutan na siya usab naglakaw diha sa kahayag tungod kay ang kahayag mao man si Jesus. So di ay mao di na ang katuyuan nganong magalakaw kita uban sa Dios kay kita mga tao naman nga mga tao nga naa sa kahayag ni Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Mao ni karon no? Mao ni ang mga butang nga atong mga butang nga angay natong buhaton nga mugray himong hagit sa atong kinabuhi. Nga niining taknaas kabuntagon naglakaw kita diha sa dakong kahayag nga mao si Ginoong Hesus. Ikaduha, mulakaw kita matag adlaw, mulakaw kita adlaw-adlaw diha sa pagkapuno sa pagkamasinugtanon uban sa Dios. Mulakaw kita matag adlaw diha sa pagkapuno sa pagkamasinugtanon uban sa atong Ginoo. Kanabang mga anak sa Dios masinugtanon. Amen. Masinugtanon. Muna din atong makita nga unsay pulong sa Dios nga ginasulti, unsay pulong sa Dios nga ginatudlo, unsay pulong sa Dios nga pahamangno sa atong kinabuhi, mga tao tang masinugtanon. Musugot sa ihang pulong, mubuhat sa ihang pulong. Muna nga siya, kinahanglan mulakaw kita matag adlaw diha sa pagkapuno sa pagkamasinugtanon uban sa Dios. Na unsa may gisultis Ginoo, unsa may giingon sa Ginoo, ingon siya sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 siya nga, hangyuon ko kamo mga kaigsuonan, mga igsuon tungod sa kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas nga buhi, ingon nga halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. So kana usa ka pulong sa Dios nga nag-awhag kanato, nagsulti kanato sa matag karon og unya. So kanang pulungan nagahagit sa atong kinabuhi, nagadasig sa atong kinabuhi. Mao din na tungod kay mga anak naman kita sa Dios, atong sundon, atong buhaton ang atong kinabuhi samtang kini may kinabuhi pa, atong ihatag sa Dios diha sa pagpangalagad. Labaw sa tanan nin tuiga karon wa ta masayod nin tuiga 2025
21. Wa ta mahibalo apan salamat sa Dios nga kining kinabuhi nga atong nahulman gikan sa Dios atong ikaalagad kini sa Ginoo. Hallelujah, nga matinud-anon hantod sa iyang pagpadayag. Ingon siya diha nga ihalad na to atong lawas nga buhi. Nga kining lawasa mao ang gikinahanglan sa Dios. Kining lawasa mao ay importante sa Dios. Atong ihatag kining kinabuhi alang sa kahimayaan sa atong Ginoo. Mga kaigsunan ining panahon karon hamubo na lang. Atong panahon karon na atas panahon gayud nga gitawag nga nataog sa lumba pa ni natas sa duol-duol sa finishing line. Natas duol-duol sa daugana kaning daugana na gayud. So unsa may buhato na to, unsa may himuon na to? Muhunong pa ba kita? Mubalik pa ba kita? So ang atong paghimuon mo nga mupadayon kita uban sa atong Ginoo. Amen. Mupadayon kita sa dagan, sa lumba, sa kinabuhi, hantod gayod ngadto sa dauganan. Naanatas dauganan hapit. So ang ato da kupot tagmayo, hawid tagmayos Ginoo, hawid tagmayo. Ubanta sa Dios sa adlaw-adlaw nga tanan, makig-sanduro tas Ginoo, makig-uban tas Ginoo sa tanang panahon, no? Lakaw kita uban sa Dios. Uban sa atong pagkamasinugtanon diha sa atong Ginoo sa iyang mga pulong. Ikatulo, mulakaw kita, mulakaw kita adlaw-adlaw ingon nga panag-ingnan. Example, usa ka panag-ingnan. Mulakaw kita matag adlaw ingon nga panag-ingnan. Kana bang ehemplo? Panag-ingnan. So ngano man tungod kay ang Dios, gusto sa Dios nga ang atong kinabuhi mapahaom gayud nato pag-ayo diha kaniya. Nga kining kinabuhi mahimong mapinagamot kini ug mapinatubo sumala sa pulong sa Dios, mapinagamot ug mapinatubo diha kang Kristo Jesus. Ug kining kinabuhi mahimo kining pinasahi kaysa mga naas kalibutan karon. Mangitngit nga kalibutan karon. So pinasahi ta, pinalain kita. Pinalain kita nga mga katawhan sa Dios. Lakaw kita matag adlaw ingon nga ehemplo. Ingon sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13 nagsulti diha alang sa mga magtotoo. Alang kanatong mga magtotoo. Sa unang Timoteo, akong basahon 4:12. Ingon siya, ayaw itugot nga adunay magatamay kanimo tungod sa imong kabatanon. Hinunua alang sa mga magtotoo, pagkinabuhi ingon nga panag-ingnan. Una sa tanan, sa sinultihan o sa paggawi, sa gugma, sa pagtuo, sa kaputli. Siya diha, pugihi ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa kapunungan o sa pagmaymay o ang pagpanudlo hangtod sa akong pag-anha diha. Mao kining pulunga ang gitudlo gisulti ni Pablo ngadto kang Timoteo. Iyahang gitambagan nga ayaw itugot nga sa imong pagkabatanon naay magtamay nga isulti kini ngadto sa tanan. Ingon nga mga alagad sa Ginoo, gisultihan, gitudluan aron magkinabuhi nga mahimong panag-ingnan. Una diha sa atong mga pinulungan. Ingon siya, ayaw itugot nga adunay magtamay kimo tungod sa imong kabatanon hinua alang sa mga magtotoo. Pag magkinabuhi ingon nga panag-ingnan. Una,
sa sinultihan. So atong mailhan ang Kristohanon o dili Kristohanon, di ba? Kaya ang dili Kristohanon ang inistoryahan dili makapanalangin. Sa may inistoryahan o dili Kristohanon, daghan kayong mga waynadang pulong. Apan ang inistoryahan og mga Kristohanon, mga pulong nga dunay mga timplada, mga nindot nga mga pulong nga makapadasig, makapaayo, makapadasig sa uban, no? Muna nga sa sinultihan, so mailhan ang Kristohanon. Kaya ang dili Kristohanon daghag pinulungan nga walay nada. Pero ang Kristohanon ang pinulungan mga nindot o mga dunay mga timplada nga pinulungan nga nagdalag pagdasig sa kinabuhi. Ingon siya sa sunod, sa pinulungan o sa paggawi. Mao kini. So diha ni ana maglakaw kita sa atong kinabuhing Kristohanon ingon nga panag-ingnan sa pinulungan sa atong paggawi. Naunsa ni paggawi? Ang paggawi o atong makita kutong ato ikumpara lahi ang paggawi sa Kristohanon sa mga taong anak sa Ginoo ug sa dili mga anak sa Dios. So kamo nakabalon mo unsay kalahian. Kaang paggawi sa mga anak sa Dios magawi ngan pinasahi makita nimo nga siya anak sa Dios. Amen. Ug ang dili anak sa Dios makita nimo ang pagawi lahi sa. So salamat ta nga kita nagitambagan gitudluan usab niining pulunga aron magkinabuhi kita sama niini. Magkinabuhi di man ta hinuon perpektong mga tao. Doon na man tay kapakyasan, doon na man tay kakulangon apan ginatudluan ta atong ginahimo kining mga butang, atong gipaning kamutan nga kaning mga butang nga makakat-on kita sa pagkinabuhi sama niini. Amen. Di mo ta perpekto. Ako dili nagwali ko di ko hingpit. Mapakyas apan salamat sa Ginoo nga ang pulong sa Dios gitudluan ta gitudluan ta aron kita makakat-on niining mga butanga aron kita magkinabuhi di anang bahina sa pagkinabuhi nga maayo. Hallelujah. Magkinabuhi nga sa pinulungan, sa pagawi, sa gugma, sa pagtuo, sa kaputli. Sa gugma, sa pagtuo, o sa kaputli. Magkinabuhi kita diya sa gugma, magkinabuhi kita diya sa pagtuo, magkinabuhi kita diya sa kaputli nga kinabuhi. Dili ba ta, lahi ba ta, dili ba ta apil sa, dagan sa kalibutan. Kayon sa manidagan sa kalibutan karon lahi. Ang dagan sa kalibutan, mga sa kalibutan karon kaning makita mo wani nada. Sahay mga law-ay na kaay makita nimo. So kita ang Kristohanon lahi ta. Di ta mo sabay sa dagan sa kalibutan kay kita dili man ta iyas kalibutan, iya man ta sa atong Ginoo. Mga iya ta sa Dios. So ang atong dagan sa kinabuhi sahi sa kalibutan. Kay ang dagan sa kalibutan iya puna iyas kalibutan nga wa mahimaya ang Dios. Apan dagan sa kinabuhing mga magtuto, mga anak sa Dios, nagkinabuhi nga makapahimaya, makapalipay sa atong Ginoo. So, kinabuhi ta des kaputli, kinabuhi tas pagtuo, kinabuhi tas gugma, bisan pa sa atong pagawi. Kinabuhi gayod nga naay Ginoo sa atong kinabuhi. Amen, no? Nganong magkinabuhi man ta ni ana? Nganong gitudluan man si Timoteo ni Pablo nga kinahanglan gayod magkinabuhi? Nga dili ta mahimong talamayon sa katilingban, di ta mahimong talamayon kundili magkinabuhi kita ni anang mga butanga. Nganuman tungod kay kita ang atong destinasyon dili man ining kalibutana. Ang atong destinasyon di man ining kalibutana. Kaya ang kalibutan matapos ning kalibutana o ang kadautan ining kalibutana. Ang atong destinasyon mao man katong gisaad sa Ginoo nga walay katapusan. Mao na ang atong destinasyon sa kinabuhi. Mao dayang magkinabuhi tanin ang bahina kay kana para man didto ng kinabuhi. Hallelujah. So naa ang kanindot diha. Itudluan ta so mo dawat kita, no? Mahimo tang example. Muna nga ang 1 Korinto 11
1 Korinto 11:1 akong basahon. Nagsulti din his 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Ingon si Pablo, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako, nagmaawaton man kang Kristo. So kay kita mga anak man sa Dios, anak man kita gipakamatyan man ni Kristo Jesus, siya man ang atong Ginoo nga nagpakamatay alang kanato. Ingon si Pablo, magmaawaton kamo kanako, ingon nga ako, nagmaawaton man kang Kristo Jesus. So kay kita nangalagad man sa Ginoo, kita mga anak man sa Ginoo, musunod ug magmaawaton ta sa mga butang nga iya sa Dios. Amen. Magmaawaton ta, ingon si Pablo, magmaawaton kamo kanako, ingon nga ako, nagmaawaton man diha kang Kristo Jesus. Ato makaplagan si Pablo, usa ka tawo nga kaning manlulutos, usa ka tawo nga kaniadto dawtan. Pero sa dihang nakailasya kang Kristo Jesus, kinsa si Ginoong Hesus sayang kinabuhi. Sa dihang nakailasya, diha nagsugod ang kabag-uhan siyang kinabuhi, diha nagsugod ang kausaban siyang kinabuhi. Di lang bagong tuig ang tao mausab. Hallelujah. Na itong kanta ang gingon diha nga bagong tuig, bagong kinabuhi. Pagkalapas bagong tuig, wa na po'y kinabuhing bago pulos na po dawtan, dili na siya mao. Ang Kristohanon, mabag-ong tuig man nga atong dawaton, madili man bagong tuig, ang atong kinabuhi bago atubangan sa Ginoo kanunay. Ginabag-o ta ni Kristo Jesus. Muna ingon si Pablo at makablad sa pagkakabig ni Pablo, ang kinabuhing Pablo nahanaw ang pagkadautan. Gibiyaan niya ang tanang dili maayong butang ug nagkinabuhi siya nga magmaawaton diha kang Kristo Jesus. Kay nasayod siya nga ang Dios kayang nailhan, Dios nga nagluwas kaniya, Dios manluwas sa tanan sa tibuok niyang kinabuhi. Mao nang Diyosa nga atong gialagad karon. Munang Diyosa nga atong gialagad karon. Muna siya nga atong gisimba ninintakna sa kabuntagon. So magmaawaton kamo, ingon nga ako, magmaawaton kang Kristo Jesus. Nganong muawat man ta kaniya? Tungod kay ang tinguha ni Pablo, ang pangandoy ni Pablo sa iyang pagkinabuhi, mauman ang langit. Mauman ni tinguha ni Pablo. Nya ang atong pangandoy mauman usab. So mao nang muawat kita, atong awaton si Pablo nga nagmaawaton kang Kristo Jesus. So dalaygon kayo ang Dios ni ana. Hallelujah. So pasalamat ta nga ang atong kinabuhi kanunay ning tambagan. Salamat ta nga kan atong kinabuhi tudluan ta, badlungon ta, nagpasabot nga kita gihigugma sa Dios. Amen. Kay kini bitong tao bitaw nga dili tudluan sa maayo. Mingon sila ang tao kuno, ang bata kuno nga kana bitong pinatuyangan kana bang dili ba tudluan kay lagi gihigugma. Kay kaning paghigugma dunay pipila ka mga butang ka klase, no? Kaning paghigugma dunay paghigugma nga mudangat sa kadautan. No, napoy paghigugma nga kanang paghigugma nga mudangat gyud sa insaktong paagi. Kanang dunay usa ka bata nga gihigugma pag-ayos usa ka ginikanan, bugtong anak, nga bisag unsay pangayoon ihatag kay lagi bugtong anak gihigugma pag-ayo. Bisag unsay pagipangayo, bisag di na maayo nga mga butang gipangayo tagaan kay gihigugma. Pag-abot sa panahon, ang kinabuhi so sa kabata nahimo miserable nga kinabuhi tungod kay gipatuyangan, kay gihigugma lagi. So ang paghigugma nga dili insaktong paagi di ay makapadaot sa kinabuhi. Apan ang paghigugma nga insakto gayon nga pahaom diya sa Ginoo, maghatag og maayong dagan sa kinabuhi. Ang paghigugma di ay nga insakto mo ri ang pagtudlo, pagbadlong, pagsaway sa matag usa nato ka kinabuhi nga dili maayo aron kini matul-id og mahimong maayo kana di ay mao nay paghigugma nga tinuod maghatag og kinabuhi. Muna nga ingon siya dinha nga ang pagbadlong
dili ni siya makapalipay, ingon ang Hebrehanon. Ang pagbadlong dili makapalipay, makapasakit hinuon, ingon ang Biblia. Apan sa kapulihay kun ato dayang dawaton ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo, makapaayo di ay sa atong kinabuhi. Tinuod dili? Tinuod na. Ang pagbadlong sakit, di ba? Lalim badlongon ta. Sipya ta di mao atong gihimo badlungan sakit ba, pero kung ato ding dawaton ang pagtudlo, ang pagbadlong sa atong kinabuhi, makapaayo di ay sa atong kinabuhi, sa nindot nga dagan sa atong kinabuhi ngadto sa unahan, no? So yun ana ang kinabuhi. Salamat ta niini. Muna nga kinahanglan mulakaw kita, ingon siya diha, adlaw ingon nga mahimong panag-ingnan. Hallelujah. Ingon nga mga magtotoo. So labaw sa tanan karong tuiga, wata kahibalo, wata masayod sa dagan sa atong panahon. Apan mahibalo lamang kita mga igsoon sa dihang muuban kita, mulakbay kita uban sa Dios adlaw-adlaw. Kaang Dios mo nahibalo sa tanang dalan sa atong kinabuhi. Siya lamang. So lakaw kita adlaw-adlaw uban sa Dios. Lakaw kita adlaw-adlaw ingon nga usa ka panag-ingnan. Sunod ang katapusan. Ingon siya pagkat-on, mo kini. Pagkat-on tun-i ngadto sa pagpalawom diha sa relasyon uban sa Dios. Tun-i ngadto sa pagpalawom sa relasyon uban sa Dios. Sumukat-on kita ngadto pagpalawom sa atong relasyon dugang ngadto uban sa Ginoo. So kinahanglan nga ato pang paladman pag-ayo, ato pang kat-unon pag-ayo, ato bagyon tun-an pag-ayo ang pagpalalom sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Kay dili biya kani bayang relasyon, dili biya so sa kapanagkita lang mahimo ring suod ka kaayo, suod nimo kayo, di ba? Di lang kayo sa kapanagkita nimo piti ninyong sura. Nagkinahanglan ang usa ka relasyon nga dunay panaghiusa, dunay pagkukabildo, dunay panagsuod pang dugang. Pag sinatiay sa usag-usa, kinsa siya, kinsa ko, kinsa siya. Sa dihang masinati nato, kinsa ang usag-usa, diha magkalahom ang relasyon. Unindot. Muna nga diha sa atong Ginoo, sa atong pagpangalagad, atong paladman pag-ayo mo mutkat-on kita pagdugang ngadto sa pagpalahom sa relasyon uban sa atong Ginoo. Kasi diha atong paladman pag-ayo nga atong relasyon diha sa Ginoo, makasinati tag mga butang nga wa nato masinati kaniadto, mas kasinati tag mga butang nga kahibulungan gikan sa Ginoo nganuman atong napaladman ang atong relasyon uban sa Dios. Hallelujah. Atong paladman. Kay sa dihang atong paladman pag-ayo atong relasyon, makita nimo unsa ang Dios mo panalangin sa kinabuhi. Kadumdum ko ni Pedro sa dihang usa siya ka nanagat siya sa katibok kagabion, wa gyud siya nakuha. Bisan pagiunsa niya pag-ayo, tibok gabi na lang niyang libot-libot, wa gyud siya nakuha. Pero pagbalik niya sa daplin sa baybayon, nakita siya ni Ginoong Hesus, ug gipangutana siya naakabay nakuha. Maingon siya wala gayud, bisag ibis. Pero ingon si Ginoong Hesus, balik dito og ibuklad ang imong pukot dito sa halalom. Kung si Pedro manreklamo, ug maingon siya siguro si Pedro, tibok gabi niyang hago, tibok gabi niyang adtos dagat, nagbuntag na lang, wa gyud siya nakuha.
Pero ingon siya, tungod kay sa imong pulong, sa imong gisulti, akong buhaton. Pero sa dihang miadtos Pedro ingi paladman pag-ayo pagbutang siyang pukot atong makita ang hinubay sa kasulatan nga ang mga isda nga wa niya damhak kaniadto nakuha tungod kay ang pulong sa Dios nagsulti man palalom Pedro sa ato ang panalangin naas pagpalalom sa pakigrelasyon nato diya sa atong Ginoo. Paladman to. Kung mo palalom tag atong relasyon sa Dios makita nimo unsa ang Dios mo panalangin. Unsa ang Dios mahimog kay bulungan sa imong kinabuhi. Matinuod naman kaigsunan. Kung atong paladman pagdugang atong relasyon sa Dios, makita na to unsa ang Dios sa atong kinabuhi. Di lang igo nga kita nakasimba, di lang igo nga kita nakahimo sa mga prayer, kundi ato pandungagan pagpalalom bisan pag wala tas simbahan, wala tas ana tas tong panimalay. Atong dungagan pagpalalom ang atong relasyon diha sa mga pagampo, diha sa pagbasa siyang pulong, diha sa pagpamalandong sa iyang kamaayo sa atong kinabuhi. Sa dihang masinati nato kana ang Dios masinati sab nimo unsa siya sa imong kinabuhi nga imong gialagad. Pi ta pasagdan sa Ginoo. Panalanginan ta sa Dios. Nin tuig 2021 sa dihang atong tugutan nga ang Dios atong ikalambigit kanunay sa atong kinabuhi. Atong himuon ang atong pakigrelasyon kanunay nga halalom diya sa Ginoo. Mga kaigsunan, nining tuiga, masinatin mo unsa ang Dios mo panalangin sa atong matag kinabuhi. Masinatin nato unsa ang Dios kakahibulungan sa atong kinabuhi. Ang Dios way pagkausab, ang Dios way pagkabalhin, kaniadtog hamtog karon nagpabilin siyang Dios, Dios nga matinud-anon sa kanunay. Muna ang Dios nga atong ginaalagad sa atong matag usa. Muna nga atong paladman, atong mahatag-tag panahon, ma-spend tag time ngadto sa Ginoo diha sa pagampo, sa pagbasa siyang pulong, sa pagpamalandong sa ihang pulong ug ato siyang ilhon sa kanunay sa atong kinabuhi. So mga kaigsunan, unsa may mga hagit sa atong kinabuhi nining tuig 2021. Hallelujah, usa ka butang nga kita nagalakaw kanunay uban sa Dios. Lakaw kita uban sa pagkamasinugtanon. Lakaw kita mahimutang usa ka panalangin. Lakaw kita nga nagapalalom sa atong pakigrelasyon uban sa atong Ginoo. So nining kabuntagon karon atong hinumduman nga ang imong Dios nga gialagad, akong Dios nga gialagad, Dios siya nga matuod ug buhi gayod nga siya niya sa atong taliwala. Mauna nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo di ta magkaluya, di ta magkataka sa pagbuhat sa mga maayong butang diha sa Ginoo. Kaysa dihang magabuhat kita sa mga maayong butang, magaani kita ni ana. Sumala sa Galacia 6:9. Di ta magkataka. Ingon diha sa kuan nga di ta magkataka sa pagbuhat og maayo diha sa Ginoo. Di ta magkataka sa pagbuhat og maayo kay sa nahigo nga panahon kita unya magaani kung kita dili magakaluya. Di ta magtapol sa laing translation sa Bible ingon sa di ta magtapol sa pagbuhat og maayo kay nahigo nga panahon magaani kita. So buhaton ta ang pinakamaayo para sa Ginoo nin tuig 2021. Buhaton tang pinakanindot. Sundon ta ang Ginoo, lakaw ta sa Dios uban kaniya. Ug atong himuon nga kining tuiga mo ni tuig nga atong kalabuton nga ang Dios atong gipakig-uban kanunay sa angat sa kinabuhi. So di nato kalimtan ang kamaayo sa Dios, atong ituboy ang pagkamaayo sa Dios, atong ibayaw ang iyang pagkadalaygon niining kabuntagon. So ninintak naa karon mga igsoon unsa may mga hagit sa atong kinabuhi. Nining kabuntagon. Nining tuiga. Ngon ba kita nga nining tuiga dugang pakog paningkamot sa akong kinabuhi. Nining tuiga doon na pa'y daghang mga butang akong kalabuton. Pero kung wala ang Dios sa atong kauban, wa tayo mahimo.
Apan usa ka butang akong ikasulti ninintak na sa kabuntagon. Waray laing butang atong makabot nga kalampusan kung ang Dios atong kauban. Ang Dios atong ikauban sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang tanang kalabuton sa atong kinabuhi. Hallelujah, ang Dios magapahiluna gayud niya ng tanan. Iyang ipahimutang ng tanan. Iyahan ng ipahiluna, iyahan ng tagbuon ang tanan, ipanalangin tungod kay siya man ang atong matuod nga kauban sa lakbay sa kinabuhi. So dalaygon ang Dios magapanalangin ninintak na sa kabuntagon.